Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsunan, mag-igsunan po ni Kristo, Maria Purisima, sa Pilarong sa vida, mga kibutos, sa mahal nga balaang dugo sa Panginoon Kristo, puri lang sa mga membro, sa apostolado, sa walang supit apil, kanatong tanan, no? Nga mga nagservisyo sa Ginoo, nagalagad sa Ginoo, atong pamalandungan ang mga pulong sa Ginoo nga iyang gipadayag ngadto sa usa ka misyonaryo nga si Reverendo Barnabas, no? Matud pa nga si Jesus ang akong mamayaon nga dugo mao ang kahadlok sa mga yawa ug kusog alang sa akong katawhan. Ang kalinaw manaa kaninyo akong mga anak. Ang gahom sa masulubong kasakit sa misteryo sa rosaryo sa akong inahan, kauban ang gahom sa chaplet sa akong labing bilidhon nga dugo, ipahilayo ang mga demonyo gikan sa inyong mga panimalay o pamilya. No? Nasayod ta nga daghang mga demonyo nga nag suri-suroy, nga nagsurang-surang nato, nagtintal ka nato, mao nga kung kita buot nga mapahilayo o dili matintal sa mga demonyo na surang-surang nato, nagtintal nato, kinahanglan nga kita mag-ampo sa chaplet sa labing bilidhon nga dugo. Akong may mayaong dugo matupa siyang pulong ngadto kan Brother Reverendo Barnabas, mao ang kalisang sa mga demonyo ug kusog alang sa akong nga tinud-anon nga katawhan. Nining mga adlaw sa espirituhanon nga panagsangka, kinahanglan akong mga anak mag-ampo uban ang akong pagrosaryo sa akong bililhon nga dugo, buntag ug gabii, aron magpadayon ka sa kadaugan sa mga puwersa sa dautan. Hinumdumi nga dili ka makapahulay uban ang pag-ampo tungod kay ang akong kaaway labi ka aktibo nining mga panahona. Labi na gayud nining panahona karon, daghang mga pagsulay, daghang mga butang kalibutanon, mga hulga sa kinabuhi nga makapabugnaw nato, no? Bago pa lang ang pandemya, nanapoy gera, nanapoy mga krisis ekonomikamente, no? Sa mga pamaliton, labi sa Pilipinas umaabot ang piniliay, daghan ng mga mamalit og buto, daghan ng mga dinautay, mao na usahay makapabugnaw nato kanus akhata nga makalingkawas nining daghang mga hulga sa kinabuhi nga makapabugnaw nato. Mao na kung buota nga kita magmainit ang atong pagdebosyon ngadto sa Ginoo, kinahanglan atong iampo adlaw ug gabi ang pagrosaryo lawas sa tanan kita mga miyembro sa balaang dugo sa atong Hesus Kristo, atong chaplet sa most precious blood of Jesus, no? Mao nga nining mga adlaw sa espirituhanon nga panagsangka, kinahanglan nga ang akong mga anak mag-ampo ban sa akong pagrosaryo sa bilihon nga dugo buntag gabi aron magpadayon sa kadaugan sa mga puwersa sa dautan. Hinumdumi nga dili ka makapahulay uban ang pag-ampo tungod kay ang akong kaaway labi ka aktibo nining mga panahona nangitag pag-ayo sa mga kalag aron mawala sila. Katong mga nagconsecrate, no? Bantay-bantay gud mo kay ang atong kaaway, ang demonyo mangitag paagi aron ka mahimulag o mabugnaw o imo nang biyaan ang pagdebosyon, no? Dili lang sa pagdebosyon sa most precious religious, apil po tanan ni mga debosyon, no? Gitawag na to backslide, no? Sa pinulungan pa sa renewal movement, kanang si sister nag-backslide man, no? Si brother nag-backslide man tungod kay murag wala na mag-participate actively sa mga kalihukan sa prayer meeting uban pang mga sa station, no? Sa Ichimani ubang mga rosary parisyon, mao na
mao na nga bantay gud ta kay mao nay usa strategy sa atong kaaway nga kita mahimulan, no? Hinumdumi na dili ka makapahulay uban ang pag-ampo tungod kay ang akong kaaway labi ka aktibo ning mga panahon na. Pagbaton usab usa ka medalya sa akong bililhon nga dugo, no? Mao na nga naami gitawag og medals of the most precious blood of Jesus. Mao na nga kinsa tong wala pa niini, pwede mo communicate mo sa atong mga servants leader aron makabaton ko niini. Nga gipanalanginan o gipagawas gisulob sa imong liog aron kini mahimong nga proteksyon sa espirituhanon nga panagsangka sa matag adlaw. Akong mga anak, walay demonyo bisan kung unsa kini kakusog nga makahikap sa mga nag-ampo o nagdala sa proteksyon sa akong maymayaong dugo. Impyerno mangurog kung imong iampo ang chaplet sa labing bililhon nga dugo, no? Si Satanas kung iyang mga demonyo naibalo nga sila mapilde sa hukbo sa akong mga mampuon sa akong bililhon nga dugo, mao nga gipangita niya nga tapuson ang akong debosyon tungod kay naibal-an niya nga ang gahom sa akong labing bililhon nga dugo mao ang iyang kapiltihan. Una bulahan ta nga mga debutos sa walang dugo o ato pong awhagon kadtong wala pa nga magkonsagrar na hagiton ko kamo, no? Hinay-hinay lang, no? Magampo ta kitsimane, magampo mag-rosaryo tag precious blood of Jesus, maglitan sa atong mga pag-ampo sa atong devotional book, no? Nga kay mao ni ang usa ka hinagabin, hinagiban. Mao bitaw gingon ni nga ang pagdebosyon sa walang dugo sa tungod ni Kristo mao ang usa ka debosyon nga importante nining siglo ka, no? Kanasayod man ta nga ang gahom sa akong bilabing bilihing dugo mao ang iyang kapildihan. Ang matakitsimani nga gihimo sa yuta nag-uyog sa gingharian sa kagitngit, no? Kung atong na matikdan nga atong mga panimalay murag giuyog dahang mga pagsulay, dahang mga pagtintal na si taning nagsurang-surang nato ato mao na nga magdebosyon ta, sakripisyo gyud, no? Labi nang pag-ampo sa Hitsimane from 1 o'clock, from 11 o'clock to 3 o'clock, no? Kung dili, kung kato mga nagtrabaho, pwede po mo, no? Kay priority man yung trabaho, no? Basta importante nga makaampo ta after 12 o'clock, no? Midnight, no? So, or 9 to 12, it depends na sa mga nagtrabaho nga di gud makaampo sa 11 to 3, no? Mao na nga, o during the day kung namoy mga weekend time pwede mo mag-ampo, no? Mao ni nga mao isa ni nga mga pagtulunan ang mga demonyo gisakit o gibandira sa akong mga debuto sa matag higayon nga mag-ampo sila kauban ang misteryo sa rosaryo sa masulog-on kasakit sa akong inahan ang akong labing bilihong dugo. Ikadlukan sa impyerno kini nga debosyon tungod kay nahibal-an niini nga ang pagkapildi niini masiguro. Ang akong mga anak, mga debuto sa akong mahal nga dugo nagpadaghan sa akong debosyon sa tibuok kalibutan kay walay suok sa yuta di ang akong labing bilihon nga dugo wala giampo. Gihangyo kay ikaw nga maghimog gagmayng mga silda nga adunay pagdebosyon sa matag nasod, no? Sa kahagit mao na nga si Brother Beremindo Barnabas yang gipankamutan pakaylap apil ng China, India ubang mga nasod sa apil na napon sa Qatar, Dubai, sa mga Muslim country, sa almost 40 countries na karon nga nagdebosyon sa balaang bilihong dugo sa Panginoong Kristo. Aron ang gahom sa akong dugo mudaghan o mulig-on
ug sama sa binhi sa mustasa motubo ug mamunga daghang bunga. Ang gahom sa akong mahimayaon nga dugo magguba ang mga plano sa Antikristo o ang iyang mga galamiton sa dautan sa panahon sa iyang katapusang paghari. Dili mahimo sa akong kaatbang ang gusto niya o mapadako ang iyang mga kagamhanan tungod kay adunay mga magsisimba sa akong labing bilihon nga dugo nga manalipod kaniya. Naghimo ako usa ka dinaliang panawagan sa tanang mga debuto sa akong labing bilihon nga dugo nga mag-iusa sa pagampo. Mao na kadtong mga nagconsecrate sa balaang bilihong dugo, gihakita usagod ang panawagan nga kita magkaiusa sa atong pagampo. We are to be united in our prayer, no? Magkaiusa ta sa atong pagampo, no? Tungod kayang moabot ang mga adlaw sa kusog nga pag-atake batok sa akong pagka-Diyosnon. Ipadayon na nga akong warriors pakigbatok, dili usa ka lakang, ayaw kahadlok. Ang akong mahimayaong dugo nagpanalipod kanimo. Ipataas ang bandila sa akong mga martir, ihatag sa akong sulugoon nga si Enoch ug ang bandila sa agonizing Christ. Gusto nako kini ang mahimong mga simbolo sa akong pagkadebosyon. Pagpadayon nga may nampuon o mabinantayon ang akong mga debuto o pagpadayon nga magkayusa. Mauna nga, giawhag yun ta. Kung pwede yun unta, kung naamoy internet, wifi, or data, no? At least once a week nga magkayusa sa itong pag-ampo. No? Although, di naman yun na, perfect na to kay daghang tayo mga kalihukan sa iway internet, pero in our heart will be united, no? Magkaiusta ta. Kung pwede yun ta, mao na nga through virtual or Facebook streaming or radio na kita magkaiusa sa pag-ampo sa pahitsimane isip mga konsagrado sa balaang bilihong dugo sa Panginoon Kristo. Hinaot ang mahal nga dugo nga nagaagos gikan sa sagrado nga ulo sa tong Ginoong Jesucristo, templo sa balaang kaalam, tabernakulo sa balaang nga kahibalo ug kahayag sa langit ug yuta, motabon ug malalipod kanamo karon ug hangtod sa kanturan. Amen. Labing bilihon nga dugo ni Jesucristo, luwasa kami pang tibuok kalibutan. Ave Maria Purísima, sin pecado concebida.